kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan o sa mga eskriba. Pagkagahi ninyong ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios, sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila sa pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, tanawa ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan. Ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawa sa syudad ug gibato. O gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kuko sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya og misinggit pagusog. Ginoo, ayaw sila pakasadaa sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang papatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawa sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Hudiya ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo sa